Hello guys, part 2 na niya guys. Please subscribe, like, and share. Maraming salamat po. Tanawa, nahilot ako sa kauyuan. Matabok na puta na speakers. Dili ba tayo sa isuon ilay, mama? Mag-agaw lang frustrasin sa ihang mama. Pero mureng siya. Hindi siya, anak siya sa... Okay, sa mureng. Ha? Agilok na sakit. Kato ang kotse, ugo ko to ni Minor, dito mabanggaan. Dili, yun na squad. Wala po ko dito dong. Wala po ko dito. Taras ni mo ito mga pedikab tanan. Ano dito? Asya. Mabanggaan ay, ano? Ang anay. Sibilidad. Mapingkitan na no? Sibilidad. Mapreso pa ko kay. Wala ko mga lisensya. Francis. Anong preso man? Mag-sinsya. Dili, wala mo kay preso. Ano? Pero nana, may pulis no. Dili ko madali-dali. Preso kay. May manog krimen. Oh. Ang may nabala na ko preso kung naipatay. Ano yun? Kana kung nakay napatay diha nga Patay nga pasahero. pasahero baron o nabanggaan nimo. Kana nakadungog ko ana. Wala na dagang istorya na. May gani, buotan po itong tagya sa views ba? Gani. Ay siya, may gani dong. Ako lang nakatanim mo, pero tao to na. Ambot na lang yun. Kusog dito yung panagan. Kusog gid ba? Kusog dito. Kusog yun to. Ako yung makuha. Kusog to. Insurance ang bayad ato niya. Insurance mo. Insurance yung ipangayon sa sakyanan. Di ba ka nag-insurance? Kuha mo na. Sanay, kaning sa libor ba na? Or Sa libor ba na sa magkayo sa sakyanan? Or kuhan? dili nay budget na. May budget O, to. ikaw na bala sa pagpaayo. Basta may budget siya. Akas ra day hatagan na. Kwarta man na, dili man na. Ikaw na bala. Ipakita lang dito mga picture, ano bitaw, nga na aksidente, ipakita na dito, halimbawa yung car accident na 100,000. O, di, tagaan siya 100. Yan, ipaayo to dito, 15 mil, o, na siya 85. Di ba ka mainom? Hindi. Ha? Kung bisyo inom gol. Ah, may. Kaya ako wala po na nas. Kung pag-ipo ng mga bayaran. Asa ba yan na? Kani. Asa mo naman yaran? Diyan lang gol kutong. Mapagumangkon man lang gol kutong. Oh, Utong nga pulis. Kutong badiri. kutong Badire. Oo. Nahilot ko na kutong iso ni Badire dire. To si Katong isa, Brian. anak man siya nga nagtrabaho ila kuan ining. Si Ali dili po. Basta nagtrabaho na sila ining. Asang gol. Badi-badi daw. No. Mo ni lisodron ka lang. Nagan mga angkon sa pilido. Ha? Nagan mga angkon Anak sa mag isa pilido. kaso daghan daw kay mapahilot dito ka dire lang ko, dire ra ko. Din ano ko pero lagi mo ni naong ni kuan ana ba? Oh. Nagan bitaw pilot. Lalaki na. Sakit gamay? Bakit din? Ano may wala ko yung pilot nilot na lang. Alay mo, kursus ko an, tinilda na eh. Alay mo kursus ko ka ba? Kaya itong tiguan ka ito na mo. Ah. Sa itong dili ko pilot na lang. Prebuya ki, Mura boya kang Lawas. lawas. dire. Ano wala dito. Pagkuhanan na yun. Ngayon man to si Bini, bahalag dito ka kwarta daw. Ha? Ngayon to si Bini, bahalag dito ka kwarta daw. Kumisa lang yung hilot, apoy, dahil naman yung hilot.
ganina gaya mo gito. Ang hawa ko. Kaya nang maduplan yun na rin mga. First round gunit ang hubas ang yung power. Asa ta sa. Ang hilot pero. Wala pa to lawasing ako. Mas ginakumpas mo ko. Wala pa lawasing. Tapos bado magka nagabasa dahil kagahapon. Oh, wala pa. Pasayro ko ko. Wala pa. Ayaw sukul og ulan. Nakul pa to. Kuha ni ko ng ulan ba? Kabinte ko mabasa. Utdon to gwasing. Ayaw sukul ulan dahil na. Utdon to gwasing. Utdon. Dili ko kuan ba kung malimpyo na ba. Ano ko ta. Gawas pa din, no? Gawas ang pas mo eh. Nalaban na siya ayan kaya kung kita. Kani Ari bunog ito ni ba? kulo. Pag disgrasya na ko kol. Dato na yung gahapon. Nabunog mo na kong lawas. Wala ko tatsawa pero kung ibati ba na sa sulod. Karon pa na ko nakuhan. Hindi ni mo kay gamay ra. Ang pangalan nga Nakul pa nabali nito ba ka. kayang Mga bali daw ganit. Bali, nangatanggal. sa ng taking tape. Ayaw mo po. Sa bag na blue. Taking Taking tape o kuan kanang Na. bag na blue. Busan ako dito. Okay pa itong muna taking tape ba? Akin tape. Sa sako. Apil. Akong kuan ba sa tahan ko kuan ka ng ani init bugnaw kayo Tiles man ka to. Tiles to? ha Tiles? dili Adili tiles? siminto Tama pluma. ano ko mas magtalaw TV bugnaw Ano chinilas? alok mo ko mas mapuyan o kuan sa ilalom Magbasa. hmm. Kira. Kaya ra. Wala din nagpuyo dito sa ilang balay. No? Wala din nag-akila dito sa ilang balay. Isa. Diyan sa ilang nanay. Ano na ba? Pero nag-trabaho nila rin ba? Wala na din. Ulo. Pas mo ko. Sunod-sunod pa yung mga gamot. Palaban dito ni yung sinina. Ha? Palaban dito ni yung sinina. Umak na na. Susunod talaga. Ah. Maita kurente ron. Nakatulog naman takro niya. Meron ko bayad sa 4. Para dito na anak ko. Buwa ni din mo. Unya, huwag na ay maabot ng hilot. Ano ko gakas to? Uma na po. Nag-disconnection ko sa parang ganun, masakyanan lang. Kita to sa kuwarong naasan ako asa magitan
Nag-home service. Ah. Kaya, wala nang prepare na sa kuwan, papa ni Ilay. Uli, mandayon. Ha? Nayon na maguna ni Tingog, gikaon na pong amigo. Kaulagay. Gikot-kot na pong wire. Tingog naman na. Kaya sa mama, asa ka niliyan na? Kanara. Ha? Huwag ka to, itro ko. Kasampa ba? Ito gamay daw, itro ko. Tugtog. Tugtog. Mura man sabi. Dahil tayo may ito ba mga bata? Sayon. Exercise. Cellphone ka na, cellphone na dito Tama ako ko sa sa sayo. cellphone. Sa cellphone ba? Naaman ditong sayo-sayo sa cellphone. Ha? Sa cellphone. Papalit lang ni Nick-Nick. Utam to. Nick-Nick, ni kuhan. Edit. Ano man nalagila, pabilig juga sa... Grabe bro. Ano yung makanan? Ano na, siguro dito, no? Sila ha. Palintisin. Wala ka ba kang hero? Wala ka ba kang hero? Hello? Ito ang iyang higaldara. Dapat na. Ako. Gibson. Ay, katong gamay. Oo. Namatay. Giligo, beto ditong samal. Oo. Ikagid. Namatay, oy. Hmm. Sayang kayo, di ba tumutubo? Matay ito? Namatay. Parehas na ka noon. Tagaan sa nik-nik. Namatay po. Ingon ba ito niknik ihatag? Igat po. Ingon ba niknik ihatag sa mo, ha? Palangga. Katan mo, palangga kayo. Wala na dadayon kay nag Or... war in drug. War. Di ko ganan si Manang Anto dito. Tungod po niya. Huwag ka nang sinin. Mahal pe. Asa ka part-anim? Sa online. Ha? Sa online. Mine ba? Mine. Online. Dako-dako sa alam gamay. Na? Yan o, masudlan mo. Oh. Pagpa. Nagano mo yung bag? Magani. Wala ano ganyan, basta diya. Gamunuhan. Wa may ulan. O yung umulan, basa ang gapon na diya. Gamay na lang. Ito na pa pa po, yung saa. Baywan ko pag kung sino ko ba? Malinas ka Sa dito. kayo. Dagan. Ato na sa kasada ba yan? Ito nila. Leaking man na diya. Wala man. Ilan naman nagreklamo dito sa hotel dito. Pero pa nagkakasudan, hapon, ito. Wala mo niyan pilasing. Dapat tagaan sudan ni Kwan. Buwak kayo, tinuan. Tapos pagkala ako kay Iba, yan na panihapon. Kahit naman ako kaon. Yan na panihapon, tapos pagkala ko munggos. Tinuan ng munggos. Kaon na. Lilia, di ba pa kaon? Samot kasi kay Bigdan siya. Kaon ito niknik kay wala man. Lamig ka dito noon ba? Pila na itong padrik? Tatang saging na bigdan?
Yes. Loyang, loyang. Dito. Maato ka dito politik correct. Ha? Kung maato ka dito ba may time maato ka dito. Oh. May budget. Ha? May budget. Right? Para G's lang. Oh, para cheese lang daw. Issue di ka na. Anak pag cheese lang. Oh, kuha na lang ha, 198. Oh. 998. 999. Yan lang tayang. 990 di ay. Nabi ang video no, sa una katong naglakaw ka, no? Katong, ay! No man, nalakaw na, no? Hindi kalakaw sa una. Palakaw. Igda lang ko. Hinam daw katong linog. Tuig. O linog ba to? Linog? Oh, O, dili na kalakaw itong linog. suga tuig. Why kusog? Wala ka bulan. Dili. Tuig na Wala to. ka bulan ko di kalakaw no. Maka-home service ka pa. Hindi ka mag-home Eh, service. bigay ba mo okay lang basta Bisa man kalakaw na. lang. Stroke. Na mild stroke ako mama. Kalakaw. Okay lang magbala mo ko kay O, pero makalakaw. makadagan naman ta. Pero makaano siya makalog. Sa una linog wadyo. Istorya. Oh, Istorya. Ah, manapit. sa Lukisay na dito dapit lang ko to. Nahilot na na. Asawang Brian. Paturang patong niagi pa dugay naman to. Okay na. Pati ta sa YouTube. Kasagaran man hilot siya babae na sa nga, mga tigwang nga. Ako yung kuhan git. Ah! Ha? Bapo ang. Hilot ikong hilot kim makalagaw gito. Bro, magkalakaw. Tubig. Gado ba? Palungan ta sa siya o sa Parang may susod git. Ngit-ngit ang Alam mo video. kung makamata kuan. Tubig ka inom? Makamata mga tulog na ni uga. Mineral. Matulog Ha? ng ugat. Inom kang tubig? Nanaon na tulog. As- So pagkamata ka na. Hindi. Gusto mo ba nagkatulog? Una saging. Tanti na saging. Malit ang saging? Asam ta palit. Palit eh, mga tukuron. Nanay ko. Di sa saging ako ang baka ng binangay. Isa'y gwapa na yung saging, di ba? Sige gamay. Sunog. Isa'y nasunog. Ang Ilang saging. asa? Sunog? Sunog sa init ba? Gani. Madali ka luto. Buti inita. Sukit po na kung isa na sa tip. Siya. Sa Idol. Ano eh? Alis. suki sa Tip. tip. Ang asawa bagay na istra mo to. Unsa nga tip? Tip, maligya may manibili sa una si May. Wala po na ako. Ay, daghan mo kay kusag CD. Oo, sanat eh. Palika na ko ron. Abi ako di ko kaya pa doon, di ba? Kaya, uy. Kayahon. Wapo mo itong sungkod. Ah, maanad ka atong sungkod. Wala ka magsungkod. Wala. Ang tagaan ko to si mamag sungkod. Oo, Kung ka, to man ang tester. Huwag mo lang gamita. To kang tester. Ha? To kang tester. Ang Sungkod. ni Mamanili. ano? Tuwan to, kita na ko. Yung pagkamatay ni. Sungkod siya di. Tagaan ko tong sungkod si mama. Ikan to og Surigao. Nawala man pagpangipos, sila din tiguan. Sila may naguna-unang hipos. Wala eh. Asa tong dulaan nga buling, ana, di gito padulaan ni mama. Wala. Wala bitaw. Asa ra? Taguan dito bilang hipos ko ba? Dili gani kadula silang bidya ato kay iya yung taguan. Ako gani da. Ako gani da. Taguan mo daw to? Nawala. Oh, Kaya nawala. wala ay. Asa ra ka? Tagaan ko ni kaya ni Upuan. Electric fan, gamay. Nya, ang last niya, gihat na ko ang hapit na kaya kumu, kuan, hawa. Kuan. Tapos para na, ano ka ning lampshade. Matang pati ha. Ito magamit. Inom din ba ba na siya? Kananin niyo ba?
Kanang blue. Mamanili man na. Ganun. Kita mo sa dito. Lampshade, gatag, dila ko suru. Nadyo ko gidudahan ba? Ano, kasod sa kwarto. Si Esther naman og si kuan Nick makasod sa kwarto. Ito rin dulaan lagi ni ko asang dulaan mo so kung panita. Di kong to si Esther makuha, si Nick makuha. Lain ka kaya kasunod. Oh, magani ko sa Ako yung relo nawala. Natag to ni Edith. Kaya kay hatag Edith sa kuha ba? Kahit gamay. Yung katong relo. Panitanan ko lang. Ilugay pa miya to yung dako. Panitanan ko lang. Kay di isa gusto to katong grabe pa na babae. Ako pa na lalaki. Di bisa ka itong kuan pang lalaki. Guma daw. Ako gihat dala ka umali. Ko bayad ko 50 kay laman. Kay 50 lang. Oo. Maayo na. Automatic. Uy, kawat. Katultul man. Lagi ko niya baka tayoon kaya ko pero makawatan pa niyo ko. Samot lang. hagdaw. Tagi akong Arius. Guwapo ato eh. Wala ba? Perlas. Nga, terno man sa singsing. Pula, plus pula gani. Ang singsing wala kuha. Ang Arius, gigi, kuha. Oo. Naglina naman ko ito ni anak ni Alit. Di, Ano tali ba ko sa